Mayong adlaw sa tanan. Daghang salamat kay ang Dios naghatag kanatog kahigayunan nga atong madunggan nasab ang mga kamatuoran nga ato ang tagaan og pagtagad karong adlaw. Og moadto ta sa trono sa Dios og magaampo ta. Ginoong Dios, ikaw ang amoang giila nga gamahanan, matarong, putli, balaan nga Dios. Ako mga pag-ampo, Ginoo, nga ikaw ang magalig-on sa mong kasing-kasing o gunahuna karon nga sa moang pagdungog, si mong kamatuoran, ikaw ang malipay, mapasidunggan tungod kay imo kaming tagaan og grasya nga amo kining mabuhat, maaplikar sa mga tasatag sa kakinabuhi. Kami nagsalig kanimo lamang nga masabtan gyud namo kini. Kay kon wala ka o Dios, wala kami mahimo. Sa ngalan ni Kristo, among itugan ning tanan. Amen. Ang atong teksto mga kaigsunan makita dari sa Mateo 19 bersikulo 13 ngadto sa 15. Atong pagabasahon ang maong teksto ingon diri, may pipila ka mga tao nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang pandungan sa iyang kamot. Ang ilang mga ulo o magampo alang kanila apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus mingon, paduula kanako ang mga bata, ayaw sila pugni kay ang gingarian sa langit ila sa mga tao nga sama kanila. Og iyang gipandong ang iyang mga kamot sa ilang mga ulo og milakaw siya. Mo kani kay mga kaigsunan ang pulong sa Dios nga ato ang pagtagad karon og ang konteksto niani ato niaging Domingo si Pastor Jay nagwali siyang mahitungod sa kaminyoon. Nga kung unsa ang gibugkos sa Ginoo diya sa kaminyoon, wala gi tawo nga makatangtang niana. Og ato pong karong susihon ang bunga sa kaminyoon mo kining mga bata. So, sumpay siya. Pero sa di pa ta magpadayon, ato sang isgutan ning akong nabasahan nga dako og kayo kasubo ang akong kasing-kasing kay matod pa dara sa UK, sa United Kingdom ba na sila balaod karon nga ilang gipasa. In England and Scotland and Wales, okay? The Abortion Act 1967 makes it possible to have an abortion up to 3 weeks and 6 days of pregnancy. So, imagine nato nga giaprobahan sa ilang gobyerno nga ang bata pwede kuhaon sa tiyan, langkaton sa tiyan sa sulod sa inahan 6 months ang bata, 6 months. So, dako-dako na nga fetus or bata. So, ang kinabuhi. Unya, ako pag karong gi-search sa World Health Organization, nga every year, there are estimated 40 to 50 million abortions. This corresponds to approximately 125,000 abortions per day. Grabe nga inihaway ni. Murder. Nga klaseng ngilngig nga balita
pero gikonsidera siya sa ato ang kalibutan nga legal. Ang COVID karon namatay estimated mga 500,000 pero layo ra kayo ang COVID sa abortion. Okay? Muni klaro kayo nga pandemic nga dili ka kapugngan tungod kay kani nga pandemic dili man ni virus. Ang sakit ani is ang kasing-kasing sa tao nga dili gayud mo submitar sa kabubuton sa Dios ug ila gayong gituman ang ilahang kagustuhan. Ang pagpatay sa bata sa sulod sa tiyan. Inana na gyud ang ilahang panglantaw sa bili sa bata. The worth of a child. Unsa kabililhon ang bata? No? Naiuban karon nga Black Lives Matter, uban pa mga matter concern sa mga animals, extinction. Pero when it comes to abortion, murag lahi gid ang ilahang panglantaw. Muna nga, ang realidad karon sa kalibutan, nga ang panglantaw sa bata, ubos kaayo. O kaning abortion, nagpailala nga inana na gyud ka ngilngig, ka distorted ang pangunahuna sa tao. No? So busa karon atong tagaag pagtagad ang mga bili sa bata. The worth of a child, the preciousness of a child. Unsa magibili sa bata? Na atong sabton nga ang dari atong makita nga ang bili sa bata dili pinasikad unsay gisulti sa culture or unsay gisulti sa tao. Atong makita nga ang worth of a child is unsay panglantaw sa Ginoo kanila. The worth or bili or preciousness ang kabililhon sa usa ka bata. Atong pagkasugdan. Sa verse 13, ingon dari, unya may mga tao nga nagdala og gagmayng mga bata. So human si Hesukristo nagdiskurso mahitungod sa pagpakigbulag, nagdiskurso siya about singleness, kay na may mga tao nga buot mo bitik kaniya pero wala agayod sila ni saler kay na-explainan mangyod ni Jesus pagtarong og na iya giyong napakita no ang kabubuton sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Human niya diskurso na ay mga tao nga biduol kang Hesus nagdala, nagbitbit og mga gagmayng bata. Usa maning mga pataa. Wala gi specific or wala gyud gisulti ang pila edad nila pero gagmayng bata. So mga bata nga makugos, mga babies or kung sa tuwa nga pinulangan nga batang masuso or mga maybe 3 below or 4 below. Basta mga bata ni sila nga matod pa sa original gid nga language is they are described babies. So kung magunahuna mo baby, unsa kay naas yung gunahuna no? Kuan gina siya no? Wala pay buot. Mga bata nga wa pay buot, wala pay kapasidad sa pag-determine sa right and wrong, innocent, muni nga klaseng mga bataa. Now, imagine these people no, bringing their child or their babies to Jesus Christ hoping nga usa man ilang gusto kay aron sila aron ang mga bata maampuan ni Jesus. Now, sa Biblia, sa Salmo 127 verse 3, matod pa diha, ang mga anak gasa og panalangin gikan sa Ginoo. So ang Biblia nagsulti nga kaning mga bata nga gihatag sa Dios whether matod pa nila na by aksidente, unplanned or unplanned,
or plan or unplanned nga bata nga mabdos o sa kainahan, kana siya gasa, panalangin na gikan sa Dios. So they're blessing. Ug mo gini siya ang panglantaw gayud sa mga Hudiyo nga ginikanan sa ilahang mga anak, that their child is gift from God. Ila kayo ni silang timanon kay gasa kani sa Dios, labi na kung lalaki, no? Kay para sila nga kung makanak sila lalaki, basin naa sila pangununa nga through them ang Misaya magawas. But I believe this time na naman good news si Jesus Christ silang atubangan. But muna ang ilang belief. So precious sa mata sa Dios ang mga bata o sa mata sa ginikanan sa Jewish context, precious ang mga bata. Now, sa verse 13b, ilang gidala ang ilang mga anak ngadto kang Hesus. Unsa may ilang purpose aron ipandong niya ang iyang kamot kanila. So muni ang ilahang tradisyon nga ilahang dadon ang ilahang mga anak ngadto sa usa ka rabbi or pangulo aron ang ilang anak ampuan, aron ang ilang anak panalanginan. O kung imong tanawon diha sa Genesis chapter 48 verse 8 to 9, mo kani ang gihimo ni Jacob or Israel sa iyahang mga apo nga anak ni Jose. No, matod pa diha sa verse 8 ug 9, sa dihang nakita ni Israel ang mga anak ni Jose, mingon siya, kinsa ba kini sila? Og si Jose mingon sa iyang amahan, sila ang akong mga anak nga gihatag sa Dios kanako dinhi. Og siya mingon, palihog paduula sila karon kanako og panalanginan ko sila. So praying for blessing gikan sa mga elders is their tradition. Ilahana ng naandan. Ilabi na gayod sa katong panahon gyud no sa Day of Atonement, no. And demand kaayo ang mga elders, mga rabbis sa pag-ampo sa mga bata. Apan matod pa sa ko ang nahibaluan ang mga Parisiyo, mga leader ya po sila sa simbahan, dili ni kay ni sila mo touch og mga bata kay mahadlok sila mga ma-defiled. But Jesus Christ, tara na toon niya, makita na to nga si Kristo nihikap, niampo, nipandong gayod sa mga bata, releasing blessing to them. Now, kung imong imagine no, si Kristo nagawalis sa mayong balita, ilang nadunggan no, ang gingarian sa Dios, si Kristo nagwali ka pasayluan. So they are expecting okay ra kayo, smooth ang ilang pagduol kang Hesus. Apanay na hitabo mga kaigsunan, balik ta sa istorya, na hitabo. Kaya sila lang pagduol kang Hesus, bit-bit silang bata, kay nagdahom nga maampuan, mapanalanginan ni Hesus ang mga bata, pero sa diyang pagduol na nila, kaning 12, katinunan, nagyaiya o barricade, no? Nagyaiya o kaning ginatawag nga mura bitaw tingali ako na imagine no murag na sila protesta o karag na protesta ba nga ilag yung gibarikidan nga di gyud makatabok dili gayud baka adto ang mga bata ngadto kang Hesus. Imagine niyo na unya dili lang kana walang nila gibadlong gipugnan ba muna taw gipugnan so para dili matuman ang ilahang intensyon. Aron dili matuman ang ilang palaw, gipugngan, gibarahan sa mga tinunan. O wala lang anak, gibadlong pagyod. So, wala ko kabalo, unsay ilang gisulti, unsa klase pagbadlong, tingali kung ako na, ginuhuna lang nako unsa ka mga pulunga, kung binisaya, tingali, ang ilang, ayaw, busy.
Busy, bago na mapakapahulay. Busy. O tingali, unsa kay lang rason. Ay, ayaw na mga samukan. Ayaw. No? Tagaig space. No, kay grabe kayo. Uy, mga gini ka pauli. Uy, mga gini kanan. Mga bata, batiman na. Ayaw samuk-sumukan si. No, ang rabay kay kuha na siya diya, gusto na makapahulay. So, posible, muna ang ilang gingon. Pero kanang word nga gibadlong, tingali orag video harsh gamay. Kung ikaw mo badlong, usa kay mo baton, tingali badlong. Psst, bawa da. Psst, ikaw diya, uy. Buliagon ka. No, I don't know. Basta na ay rebuke. Na ay pagpugong, na pagbadlong. So, double impact. Now, usa kay panglantaw sa mga bata, sa mga mata sa Hudiyo sa panahon ni Jesus. Manay pangutanan na to. Kaya ngano kay nani ang reaksyon sa mga disipulo ni Jesus? Nganong wala nila tuguti ang mga bata nga makaadto kang Jesus aron mapanalanginan, maampuan ni Jesus. Nay mga pipila ka rason nga ako ang nakitaan, sila dili mahinungdanon nga hatagan og saktong panahon. Di ba? Daghan kayo atimanon, tingali silang nuna nga daghan kay atimanon si Jesus kani mga bata. Murag di ba? Murag dili kayo worthy of tagaan og saktong or igong panahon because they're a child. No? Mga bata. Unlike sa mga dagko kay pero kani mga bata. Murag dili kay sila inanak ka importante. Okay? Ikaduha, wala sila'y matampo sa buluhaton. No? Imagine nimo ni mga bata sa mga ilahang makontribute. Diba? Dili man sila makahatag og tingali tithes, di man sila makahatag og unsa ba sa mga sa templo, whatever. So meaning mga tingali silang no na children are pabigat. Mura sila burden. O tingali usa sa ilang mga rason nganong ipugnan is ang mga bata mo hinungdan sa kasamok, magkaguliyang. Magkaguliyang, no, bisplastar mo magsaba-saba, daghan kayo, meaning tingali sila ang bata mo hinungdan sa stress. So posible nga mauni kay matod pa diri no, children are prized possessions sa ilang parents. Sa ilang parents, no, they are special, they are gift from the Lord. Pero kung sa ilang context, sa society na, sa community na, sa Jewish mindset, sa panahon ni Jesus Christ, children aren't considered worthy sa attention sama sa adult. So muna ang ilahang culture, muna ang ilahang naandan. So posible nga kani nga pangunahuna na-adapt sa mga disciple ni Jesus when it comes treating to children. Now, karon. Ikson, pangutanong tika, giunsa man yung paglantaw ang mga bata karon? How do you treat them? Usahay, no, kuan kita ni, guilty tani. Although we are Christians, we know that every people matters to God. But there are times that our attitude towards little kids or children is dili gyud maayo. Okay? Maayo lang ta sa ato ang mga anak. Maayo ta mo hatag og allowance sa atong mga anak nga gagmay. Pero when it comes sa ubang mga anak, nga anak sa uban, murag lahi na yun ang atong attitude. Okay? So meaning, kaning attitude sa mga disciple ni Jesus o ang attitude sa mga tao karon murag na similarity. Di ba? Muna mga kaigsunan, nung kinahanglan
kita nga mga Kristohanon, kita gyud ang magpakita ug unsa gyud ang paghigugma sa mga bata. Okay? Kay sila bililhon at tubangan sa Dios. Dito sa balay karon, okay, naay usa ka bata dadto nga gibilin sa iyahang mama tungod kay manarbaho lagi. So kaning bata wa gyud may kailani so o gibilin siya. Okay? 5 years old pero mamaora sila kadako ni Amira kani siyang bata manggod luoy kayo kay sultihan ta mo sa background na ni. Ang inahan ang ginapakaon ani niya swak nga niya ang iyang edad 1 month pa lang swak na. Narabi itong kanang powder nga kwan? Nga Bear Brand. So, meaning, nakita na mo nga, ang ginatawag nga pagdako, medyo, medyo di kay inana ka himsog. So, karon amo siyang ginatiman, ipakaon. Pero, problema lang, kay duha na kabata na akong anak na siya no pero tungod kay iyang background sa pagdako medyo lahi gyud so ato ang nasabtan nga di ba lahi gyud ang imuhang pagtatar nga imuhang anak ug siyaha but we are trying to show love to her kay dili man gyud no kanang inana ka instant. So, mga kaigsunan, we must show kindness to every kid or child nga atong makita because they're precious in the eyes of God. Unya ato bigyan na may sigutan. Now, sa verse 14, sa chapter 19, mingon si Jesus kanila, pasagdi lang ninyo ang mga bata nga muduol kanako. So, sa diyang nakita ni Jesus, ang mga bata. Now, nga buot mo duol kaniya, pero gipugngan o gibabagan, girebuke, gibadlong sa mga disciples, iyahapong girebuke ang iyahang mga disciples. Iyahang gibadlong, pasagdi lang ninyo. Pahawa mo diha, ayaw ninyo sila babagi, pasagdi sila nga muduol kanako. Now, nakita na to diri no nga kanang si Hesukristo aduna gayoy gugma sa mga bata. Ang iyahang concern kanila is deep. Bililhon ayod ang mga bata sa mata ni Jesus. Although ang mga bata dili bililhon sa mga mata sa ubang tao, pero sa mata ni Jesus, every child is precious. So busa, unsa may ato ang makatunan nini? Supak sa kabubuton sa Dios, si bisan kinsa nga magpugong sa mga bata pagduol kang Jesus. Supak gina siya. So, against siya sa mga ginikanan nga ginabilin ang mga bata kumadtog simbahan. Maming magsimba ang mga bata kaysa mo, daramod balay. Di na siya dapat. Kumadtog kag simbahan, uban na ang bata karon kay kuan man, kining ginatawag COVID man, so narakas balay, ikaw nagtanaw online, kumusta man imong bata diha? Kumusta man imong ginabuhat para siya pod makailas Ginoo? Na ay kids something there is ato ano nga mga material na pwede nimo makuha or ma-download online para matiman pod. So kay gusto ni Jesus nga ang mga bata no welcome sa simbahan
O ang mga bata always welcome sa iyahang presence. Now, atong isgutan karon nga unsa ka bililhon ang mga bata sa mga mata ni Jesus. Now, una, ang mga gagmayng bata na hisakop sa gingharian sa Dios. So every child is in the kingdom of Jesus Christ. Meaning, nahisakop sila. Okay? Kabahin sila sa gingharian sa Dios. Inana sila ka bililhon sa mga mata ni Jesus kay ang mga bata, mga babies are nabilong sa iyahang gingharian. Now, klaro kay ano nga ang gingharian sa Dios matod pa diya sa verse 14, ayaw ninyo pungi kay ang sama kanila na hisakop sa paghari sa Dios. They are part of the kingdom of God. So muna ang ato ang gituan gayud nga ang mga bata nga wala pay buot, wala pa kabalo unsay sala, wala pa kabalo unsay right and wrong. Okay, although tanan taos kalibutan naka-inherit og kining original sin, but since these children are not old enough to know unsay tama or unsay mali, God considers them part of His kingdom. Okay? Matod pa diri sa Deuteronomy 1:39. Ang context ani nga si Moses or si Joshua padulong na sila sa yutang saad. Okay? Okay, si Moses ani tiguang na, patabok na sila, so naay instruction ang Ginoo kinsay makasulod sa yutang saad. Kay ang uban nga sige rebuilde, ang uban nga walay pagtuo, walay nga gahayg ulo, mga wala sila kasulod, nangamatay ito sila. Pero katong nituo, ni salig sa Ginoo, nakasulod. Pero ang pangutana, kinsa pa man ang nakasulod sa yutang saad? Matod pa diha sa verse 39, makasulod usab sa maong yuta ang inyong mga kabataan. Unsa man nga kasing kabataan? Karon nga wala pay buot. So giklaro gyud kayo, no? Nahadlo kamo nga tingalig bihagon sila apan ihatag ko kanila kining yuta o panag-iyahon nila kini. So this is, di ba? Promised land is the picture of heaven, no? Sa New Testament. So, the same thing. I believe the same principle. Every child nga wala pay buot belong to the kingdom. Na sila'y dapit sa gingharian sa Dios. So kato mga milyones nga mga bata nga gipang patay, gipang tangtang sa tiyan sa inahan, they are enjoying the presence of God in heaven. Klaro kay na sa Biblia. So therefore, bililhon ang mga bata sa mata ni Jesus tungod kay sila nahisakop sa gingharian sa Dios. Wow. Now, ikadua, ang mga gagmayng bata, okay, sukdanan nga si bisan kinsa buot mahisakop sa gingharian sa Dios. So, bililhon ang mga bata sa mata ni Jesus kay ang mga gagmayng bata mo'y sukdanan nga si bisan kinsa buot mahisakop sa gingharian sa Dios. No, wala diya giingon sa Matthew, pero sa Mark giingon
parehas na siya nga story, pero mas klaro diri sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 15. Sapagkat tinuod, sultihan ko kamo nga si bisan kinsa nga dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa pagdawat. So sa kagagmayng bata, dili gayud siya makasulod niini. So ang bata mao karon ang kinaiya sa bata, ang pagka ato pa diri, ang pagka putli, ang pagka open, no? Nakoy gisulat diri, ang nagbaton og abli og tinud-anay og mapainobsanong kasing-kasing. Ang bata nagbaton og abli, tinud-anay og mapainobsanong kasing-kasing. So, kaning mga kaning siya nga klase nga mga kinaiya nga naa sa bata, mo kini no ang dapat makita sa tao nga buot makasulod sa gingirian sa Dios. Nga sama sa bata nga wala siya mahimo, siyang kagalingon, naa siya dependence, mo usab ka na dapat ang makita sa tao nga buot maka panag-iya sa gingirian sa Dios. Adunay pagpaubos, adunay dependence, adunay okay, kana ba ito? Tinud-anay nga kinaiya and openness. So, karon makita nato da ang gagmayng bata is mooy sukdanan, maoy ginatawag nga sukdanan sa Dios sa bisan kinsa nga buot makadawat sa gingarian sa Dios. Now, kung iyong tanawon, kini mga bataa, sila nahimong kabahin sa gingarian sa Dios, it is because of God's grace. Grasya ra gyud sa Dios. Unsa man ilang nahimo? Wala. Sila nahimong kabahin sa gingarian sa Dios because of the grace of God to them. Because they are empty, wala gid sila. Meaning, there's no pride, there's no, just faith and trust dependence. And dapat kana usab siya nga klase nga kinaiya makita sa tao nga buot makasulod sa gingarian sa Dios. Now, ang pangutana, it's by grace that a child is belong to the kingdom of God. The same thing yapon siya sa tuang ginatawag nga kinabuhi. Nga ang tao makapanag-iya, maluwas, makahimong kabahin sa gingarian sa Dios, it is all because of the grace of God. Wala na ilain pa. Now, na-survey sa Barna, no, matod pa diri, Christians nga nagununa nga sila born again, ha? Mga born again Christian, mga evangelical nga Christian, na-survey, in survey conducted by Barna Research Group, nearly 1/3 of all born-again Christians, 1/3, stated that good people will go to heaven, whether they have embraced Christ or not. So, kani nga survey, nga daghan kaayo mga tao nga nagpaila nga sila born-again, evangelical, nga ang mga tao makasulod sa gingarian sa langit, whether dito sa kang Isus o wala sa nito kang Isus, as long as kana nga person good, ang pangutana, mo ba kana ang giingon sa Biblia? Matod pa diri sa Salmo 14 verse 2-3, ang Ginoo nagsudong gikan sa langit ngadto sa mga anak sa tao sa pagtanaw kung may usa ba nga maalam nga nangita sa Dios. Silang tanan, wala exemption, nasa laag sila nangadunot sa tingob. Walay bisan kinsa nga nagbuhat og maayo, walay bisan usa. So kung imong sultihan ang imong susyon ng Biblia,
Ang Biblia nagsulti nga wala giday maayo. Tanan corrupted, tanan nakasala, tanan nahilayo sa Dios, tanan wala nangita sa Dios. Unsaon man ni karon? So tanan tao wala na qualify sa iyahang gingharian. Because all are not wala nakapasar sa standard sa Dios. Wala gayoy maayo. Now, naay mga worldview or mga panglantaw sa kining gitawag bitaw sa tuang panahon karon when it comes to salvation saved by grace. Now, atong sabton mga kaigsunan nga ang kaluwasan grasya ra gyud sa Dios. Okay? Saved by grace. Kay ang tao, nasabtan nato nga ang tao nakasala batok sa gamahanan, balaan nga Dios, unya ang sala adunay silot. Okay? Unya kaning silot mao ang walay katapusang paghimulak sa tao sa presensya sa Dios. Nga kaning silot walay katapusan, ang sala nahitabo ani kanang ang tao nimong patay, no? Og ang good news is si Kristo miani aron paghatag kanatong paglaom nga siya mitugyan siyang kinabuhi dito sa cross, mibayad sa atong mga sala, siya miangkon sa silot sa Dios og kita mutuo kaniya, pag hinulsos tong sala, iyang ihatag ang iyang pagkamatarong ug ang atong tanang sala i-absorb ni Christ dito sa cross sa Kalbaryo. So, salvation is by grace. Okay? But when it comes to salvation na ay mga worldview nga kinahanglan gyud siya nato ibalanse wa. Asa man gyud ani ang imong worldview? Ang kaning Armenian worldview or di sa worldview no? View lang of salvation ang iyang panglantaw sa kaluwasan. Okay? Nga sama sa tao nga nalunod, okay, nalunod nga wala na siya mahimo siyang kagalingon o naay tao nga niitsa sa salbabida nga ang iya lang buhaton ispilio niya mo pili siya nga iyang gakson ang salbabida aron siya maluwas. So nasa choice, okay? Kung nasa sa saktong pangununa, iya giyong pilion ang sensible nga thing mo to embrace the salbabida. Kung dili siya mo gako sa salbabida, na iyahan na ng pagpili. Muna, no? So salvation is by grace nga gitunol pero narasi mo kung imo bang dawaton or dili. Now, sa Reformed view of salvation through grace, inani ang picture. Sama siya sa tao nga nalunod sa dagat o swimming pool, dagat lang, okay? O nawadan o kinabuhi. Patay na, pero tao nga, di ba? Mi-retrieve siyang lawas, ilalom sa tubig, o giplastar nga to sa daplin, o kaning tawhana maoy naningkamot no yang paningkamutan nga kaning patayng lawas mabuhi pag-usab. So gi-rescue nga tungod kay wala na siya mahimo, gibuhi siya para mahimo siyang responsive. Na ang pangutana asa man diha karon ang mas nahiuyon gayud sa Biblia. Now, sa Efesos 5:5, matod pa diya, bisan sa dihang patay pa kita tungod sa atong kasalanan, naghimo ka nato nga buhi, uban kang Kristo, tungod sa grasya, giluwas kamo. So mga kaigsunan, kani di ay
kaluwasan, grasya ra gyud sa Dios, kay matod pa diri, ang tao patay sa sala. Okay? Patay sa sala, abot pasabot, tungod sa iyang pagkapatay sa sala, dili niya maluwas ang iyang kagalingon. Kaning tawhana is unresponsive. Okay? Kung patay, di ba? Dili man nimo na sipaw saon nimo nag-joke, di ka na makatawa. Patay gali. But the grace of God, no, through Christ, makes us alive. So gibuhi tas Ginoo. So ang atong espiritu nga patay gibuhi aron kita mahimong responsive sa iyahang kaluwasan nga gihatag kanato. So therefore, in a sense, naagya pong kay ginatawag lugar nga kung imong tanaw na kay you responded, you believe, but the power nung naghatag kanimo og grace to believe, it is because of the grace of God. So salvation is by grace alone. Kay wala gid tay maskin kuliro nga na-contribute sa tong kaluwasan, kay ang buhat ana sa Ginoo lang tanan. Matod pa diri sa Efeso 2:8 and 9, kay tungod sa grasya naluwas kamo. No, grasya ni pabor nis Ginoo. Usa pinaagi sa pagtuo og kini gikan dili gikan kaninyo kinigasa sa Dios. So kaning kaluwasan grasya sa Dios, pabor. No, naluwas pinaagi sa pagtuo, pero kani nga pagtuo dari is kani dili gikan kaninyo unsa man gika kini gasa sa Dios. Gasa, gift of God. Aron ang dili tungod sa inyong binuhatan aron walay bisan kinsa mga nga makapasigarbo. So, when a person is saved, it is because God. It is a grace of God. The faith that he uttered, no, to believe in Jesus is gift of God. So in real sense, wala giday ato ani. Kay kumingon ta nga, naluwas ko kay ako yung gipili. Akong kugulingong gusto maluwas ko. So kanang choosing, kanang pagpili is naagya pa yung credit sa imuhang kagalingon. Kitungod kay sa imuhang mangikan. Pero kung ang kaluwasan gikan sa Dios nga naghatag kanato og grasya nga mabuhi, mahimot ang responsive sa kaluwasan, and we believe, that's the grace of God. Now, atong sabton because of sin, the corruption sa to ang kinabuhi, nakorapta sa sala, we are not free totally. Nga naman, because ang sin maogayud ang nagdominar sa atong kinabuhi, o that cause us dead to sin. So mga kaigsoon, the grace of God. Now, unsa man yung point ani? Ang point lang ani is this, ang gagmayng bata, okay, o ang nagpakasama sa bata, those who possesses childlike faith, okay, trusting dependence, makapanag-iya sa gingirian sa Dios, dili tungod sa ilang binuhatan o sa ilang naabot, kundi grasya ragayod sa Dios. Muni igsuon, no? Nga makita nato nga it's the grace of God. It's all the grace of God. You are enjoying your salvation. It's not because your own will to be saved. Because it is God's will for you
to be saved. Not because you choose God, but because God chose you to be part of His kingdom. Wala gay ato. Singgamay. It's all grace of God. Now, na article no si Martin Luther, God has surely promised His grace to the humbled or katong mga mapainobsanon sama sa bata. Okay? Nga gagmayng bata. That is, to those who mourn over the despair of themselves. But a man cannot thoroughly humble till he realizes that his salvation is utterly beyond his own powers. Nga ang tao, dili kayo mahimong magpainobsanon kung until iyang maamguhan nga ang kaluwasan beyond sa iyang gahom, sa iyang buhat, sa iyang kagustuhan. Nga naman, ahaman di gini nakadepende ang atong kaluwasan. And depends absolutely on the will, the counsel, and pleasure, and the work of another. God alone. He adds, only those who have given up all self-reliance can be saved. Kadto lang nga dumili katong nagsalikway sa pagsalig silang kagalingon, katura ang maluwas. So, kinahanglan ta o kaning abandon ship. So, ibot pasabot ani. I-abandon na ka ang tao nga nagsalig siyang kagalingon aron siya maluwas. Ang tao nga nagsalig siyang kagalingon paningkamot, siyang kagalingon kagustuhan, siyang kagalingon kusog aron siya maluwas. Wala ginay paingnan. Mulubog na siya sa Titanic. Dili ginakadto sa padulngan. I-abandon na igsoon. Trust Christ. Have a childlike faith in trusting Christ that only Jesus, only the grace of God that you are saved. Not of your works, not of your own choosing, but Christ alone. Now, dari atong nasabtan no nga ang bata bililhon sa mga mata ni Jesus tungod kay sila maoy sukaranan sa tao nga makabaton og kaluwasan. Now, balik ta sa istorya sa chapter 19 verse 15, iyang gipandong ang iyang mga kamot sa ilang mga ulo o milakaw siya. Nakita nato diri no nga Jesus bless the children. He accepts the children. He embraced the children. Why? Because they're special. They're precious in His sight. Because they belong to the kingdom. And they are the standard of those who wants to be part of the kingdom. So, matod pa diri, ang gagmayng bata, bililhon, muna ni siya ang kinatibukan sa atong mensahe. Ang mga gagmayng bata, bililhon, tungod kay sila nahisakop sa gingirian sa Dios. Ug basihanan aron makadawat sa kaluwasan. Ang mga gagmayng bata, bililhon, tungod kay sila nahisakop sa gingharian ug basihanan aron makadawat sa kaluwasan. Igsoon, matod pa nga, as we grow sa tuang faith, ang timailhan is we are also becoming like a child. So, sa point ani? We are we aim nga kaning atuha kayong
paglawig, paglakaw diya sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Dili ni siya maununoy, di ba? Pride must, wala gina siya. Kani ginatawag nga independence, living a life of independence, wala na siya. But we aim of being like a child, humble, meek, dependent, open, trusting, and a challenge for everyone also, no? Kanato nga naa diri. Tanawa ang mga gagmayng bata, sama sila nga gitan-aw ni Jesus. So karon kung imo na matigdan medyo lain ang imong attitude sa mga bata, ask God to give you the grace to show them kindness, to show them love, acceptance, regardless kung asa na sila nabilong nga status sa kinabuhi. Bless them. Pray for them. Okay? Ampuy. Because this is pleasing in the eyes of God. Let us pray. Salamat, Ginoo, sa imuhang pulong nga gihatag kanamo karon. I pray, God, nga imong ligunon, tabangan, nga kanimong pulong, Lord, ikaw gayud ang mapasidunggan o mahimaya sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, among ito ganing tanan. Amen.